sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ni anata sa Sabado sa sulod pa sa Oktaba sa Paskos pagkabanhaw, ugma mao na ang ikaduhang Domingo sa Paskos pagkabanhaw. Niya padayon ta nga magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, kasulbaran ni ining COVID-19 nga pandemic. Ug ato sang gisaulog karon ang ikatulo nga adlaw sa atong nobinaryo para sa atong piyesta sa atong parokya ni San Vicente Ferrer. Niya ato sang iampo dinhi ang tanan ato mga kaigsuonan nga mitabang sa atong parokya sukad pa sa una hangtod karon. Niya ang niya sa sulod ug tuwa sa gawas sa atong nasod. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ining santos nga misa. Atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, nga nagpasanay ikaw sa katawhan, nga nagtuo kanimo diha sa paghatag mo kanila sa imong grasya. Tanawa nga manluyon ang imong mga pinili, aron ang mga nangataw pag-usab pinaagi sa sakramento sa bunyag, himuon mo nga mas suluban sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga sakop sa labang hukmanan natingala sa gapakitang kaisog ni Pedro ug ni Juan. Ug sa pagkasayod nga sila mga tao di ay nga wala makaeskwela. Ug nasayra nila nga sila mga kauban di ay ni Jesus kaniadto. Apan wala sila'y ikasulti. Kay nakita man gayud nila ang tao nga naayo nga nagtindog didto uban ni Pedro ug ni Juan. Busa ang mga apostoles ipagula nila sa labang hukmanan ug nag-inanay sila. Unsa may atong buhaton nining mga tawhana? Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem, nasayod nga kining talagsaong milagro, nahimo nila nga dili kita makalimod niini. Apan aron dili masangyaw pag-ayo kini nitabua ngadto sa katawhan, did-an nato sila pagsulti sa ngalan Hesus kang bisan kinsa. Busa gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles o giingnan nga dili gayud sila magsulti o magtudlo sa ngalan ni Hesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila. Hukmi ninyo, hain may matarong sa tubangan sa Dios.
Ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa mga sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita o nadungog. Tungod niini, gipinahan sila pag-ayo sa labang hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila'y kapasikaran pagsilot kanila, kay ang katawhan nagdaig man sa Dios, gumikan sa nahitabo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Pasalamati ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang akong kusog ug ang akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya nahimong akong manluluwas. Ang masadya nga nagsinggit sa kadaugan anaa sa mga tulda sa matarong. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay, kundili mabuhi, ug isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Bisan tinuod, gisilutan ako sa Ginoo, apan giluwas ako niya sa kamatayon. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Aglihi kanako ang mga ganghaan sa katarong, mosulod ako kanila, ug pasalamatan ko ang Ginoo. Iyaha sa Ginoo kining ganghaan. Ang matarong mosulod niini, pasalamatan ko ikaw, kay gipatalhyugan mo man ako, ug nahimo kang akong manluluwas. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man akong gipatalinghugan. Kings and Lord of Lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of Lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa dalimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayawan ikaw, o Ginoo. Human mabanhaw si Jesus sayo sa unang adlaw sa simana, mipakita siya pag-una kang Maria Magdalena, ang babae nga gihinluan niya og 7 kayawa, og milakaw si Maria og gipahibalo niya ang iyang mga kauban nga nagsubo og naghilak. Sa pagkadungog nila nga si Jesus nabuhi ug nga si Maria nakakita kaniya, wala sila mutuo. Umaniini mipakita si Jesus sa laing paagi ngadto sa duha kanila samtang naglakaw sila padulong sa gawas sa syudad. Namalik sila og nanugilon sa uban, apan wala sila tuuhi. Sa katapusan, mipakita si Jesus sa napulog usa ka tinun-an samtang nangaon sila. Gisaway niya sila tungod sa ilang pagkakulang sa pagtuo ug tungod sa pagkagahi sa ilang ulo. Kay wala man sila mutuo ni adtong nakakita kaniya nga nabanhaw. Miingon siya kanila, "Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita
ngadto sa tanang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ilegal ikaw, O Kristo. Ngaigsoon, ang sugo ni Kristo sa mga apostoles mao ang paglakaw sa tibuok kalibutan o gisangyaw ang maayong balita. Nya kining maayong balita sa Ginoo dili lang ni ordinaryong maayong balita. Unsa may maayong balita karon nga paabot nato nga mahunong na ang COVID-19 nga naa na gid untay klaro nga tambal para pag-ayo ni ining maong sakit. Nya nganong malipay man ta ana kung naanay tambal aron mahunong na pud ning enhance community quarantine. Nagasige na lang tagpundo sa atong balay, sa atong mga lugar. Niya, makabalik na tagtrabaho, makabalik na ta sa panginabuhi nga normal. Mao na atong maayong balita. Mao basad na pangandoy sa Ginoo? Maayong balita sa na para sa Ginoo? Yes. Gusto sa niyang ayohon atong sakit. Mo bitang diri sa unang pagbasa, ang bakol nga wa gyud nakaayo niya, naayo. Niya karon magnubina man tang San Vicente, daghan kaayo diha sa mga milagro nga pangmutang diha sa nobinahan ni San Vicente Ferrer nga mga imposible na kaayong maayo, unya na nga ayo tungod ni San Vicente Ferrer. Nakaron ang problema lang kay ang Ginoo lahi man siya pamaagi. Kita ang atong gipaabot nga modeklarar sa maayong balita mao ang ahensya sa atong gobyerno nga gitawag nato sa World Health Organization or kaning Department of Health or unsa pa diha nga mga basta sa health department ug ang atong mga scientists ug labaw sa tanan ang mga dagkong mga pangulo sa mga nasod nga ilado sama dinhi sa United States, China, Russia ug uban pang mga nasod nga mga gamhanan kung sila na mo deklarar nga mao na gid ni mosunod ayon tang tanan. Si Jesus lahi kay paagi sa iyang maayong balita. Unsa may iyang paagi? Ang una niyang pasangyawon kadtog yung labing ubos. Mao na nga resulta ang maayong balita sa Ginoo dili nato madawat dayon. Mananglitan sa atong ebanghelyo, kinsa may una niyang gipakitaan sa maayong balita nga nabanhaw siya nga ang kamatayon nabuntog na. Matod pa diri si Maria Magdalena nya gikuan gyud, gi-specify gyud ni San Marcos nga si Maria Magdalena 7 kayawa ang gipapahawa sa Ginoo. Kinsa may mutuo nato sa tao nga ilado kayong giyawaan. Nya mo na roy magsangyaw. Para ko nang ilado kay manuyupay, nya mo na magsigig ingon nimo, hinulsuli imong sala, pagbasol, magbag-o ta, ana. Mutuo ta nga manuyupay man na. Kanang suyop di gid na maayo, ning kanan nasa day na praning nasa ni buang-buang nako. Kinsa may mutuo sa taong palahubog, niya mo'y musangyaw, ihunong na nato ning paghubog-hubog. Ana, kinsa may mutuan? Kinsa may mutuo sa taong iladong kawatan, niya mo'y magsigig sangyaw nga kanang pagpangawat ngilad na. Teka mo, tuo mo na. Dili no. Pero pare mo'y moingon, tuo mo, bitaw no, kay pare ko na gud. Mao na si Jesus lahi gyud paagi. Nakaron tanawa ha, pag-adto ni Maria Magdalena sa iyang mga kauban, ang taas-taas nila granggo sa mga disipulo ni Kristo kadto mang 12, nya namatay mang usa 11 na lang. So sila to murag mo'y authority kunuhay. Pagsangyaw ni Maria, wa aslam tuo. Kinsa guna sa Maria? Ato na gunang sulugoon dire. Nya mao na pakitaan ni Jesus. Kinsa may sunod ipakitaan ni Jesus? Ang duha ka disipulo nga nanguli ngadto sa Emmaus, kadtong duha ka disipulo. Nya dili man to sila kauban sa 11. Di man kauban. Pagbalik sa dila, nanugilong sila matud pang San Marcos, wa gyapon tuhoy.
Ang katapusan na, dito na nipakita si Jesus sa iyang authority. Ang mga 11, ug iya dayon gi saway sila sa paggahi nilang ulo. Sa dihang nasultihan na sila, misunod dayon sila sa pag-ingon ni Jesus, isangyaw ang may balita sa tanang katawhan. Pero kinsa maning 11, matod pa sa atong unang pagbasa, kay ang pangulo ani nila si San Pedro man, din sa unang pagbasa, ilang gi-check ang iyang background. Gitawag na ito ng background investigation, gi-CI ba? Ano? No? Pag BI day, BI. Background investigation. Hire sila NBI. Aron mo susi o kinsa man ni sila nga nag-ayo man aning bakol. Nya purti mang isuga mo sangyaw. Uy, nakita nila why mga grado. Why grado? Ang unang pangulo nga gipili ni Kristo para musangyaw sa mayong balita sa kaluwasan o kaayuhan sa mga masakiton o pagpapahawa sa mga yawa sa kalibutan, why grado? Muna, kung nagpaabot ang maayong balita karong panahona, paminaw nato ang maayong balita gikan sa mga taong dias ubos. Dili ta maminaw sa maayong balita nga gisangyaw dias taas, ang dias ubos mo itong paminaw. Sama pananglit kininiang virus karon. Kinsa man ang naka-identify niini nga peligro kay ni siya. Matod pa nila dito sa nangaog kwaknit or katong kabog. Tinuod gyud ka. Kinsa may nanabi ni ana nga maog gyud kuno na ang sinugdanan. Kung ang nanabi ni ana gani highly intelligent people, maro-maro na, di kay nakatuhuan, kay kining mga bright, kay mga tao, maglisod tag tuo, kay may kay na mo ana. Kinsa may honest kay musulti nga ang kanang yung raw nga kamatuoran ba? Kanang yung tinuod gid ba? Ang kasagaran yung musulti ana, kanang yung mga way grado. Kana bang ang tinuod ra ilang isulti? Kay di man sad sila kasulti og katong sophisticated kayo nga ilang tagu-taguan ang kamatuoran. Kay wa man di man sila ka-analyze og maayo. Kinsa may kusog kay mamaka, ang mga tag-as o grado, sama ni nagwali ron. Kusog kay ni maka. Pwede na ka ng mga abogado, sorry ha, mga attorney, ingnon ka dayon, kana abogado, sos, mahimo dyan kang bakakon kung mag-lawyer ka. Ana, amay gani, kaya pag ipakapin, nga kung magpare ka, mahimo sa kang bakakon. Kasagaras mga tag-as o grado, lisod kay tuhuan. Muna karon kining declaration nga coronavirus gikan kuno atong Wuhan public fish market, gi-question nagmaayo karon daghan kayo nga dili katuo. Ang boto kang nagsulti ato, honest ba? Pero mo lagi akong basihanan kung dili kay siya highly intelligent, kana king tawo way grado, kana makaingon tang raw truth yun tinuod gining kamatuoran. Pareha gud na anang sa atong kaugalingon kinsa may mas ubos, ikaw nga dako nag edad o karing bata nga 2 years old or 3 years old. Kinsa may mas taas ninyo og nakatunan. Ikaw yung taas og edad, ikaw ang ginikanan. Nakaron kinsa may kusog kay mutug ang tinuod? Kadto bata. Bata o yung sulti ay. Tanang naasa na rin TikTok di ako mabasahan nga sa ano sa to, ang bata ko no pag unang nakatunan, first 1 year, makamaon na kuno ako ng first few months ba to? Makamaon na maingon, mama. Nya sunod, papa. Nya sunod sa kuno pila ka buwan, didi. Nya katapusan na usa ka tuig, yaya kuno, yaya. Nya pag sunod na kuno adlaw, ningadto kuno sa iyang mama, siya, ma, papa, didi, yaya. Oro mo to iya nakatunan. Mo sa iya nakita. Ngadto sa siyang mama, ma, papa, didi, yaya. So, raw kayo nga kamatuoran kay kung kuan pa to, kung bright pa to siya, taas pa to grado, ito, oy, di ko musulti. So, iyan na lang ang kuan-kuanon, usab-usabon.
Mao na ang gustos Ginoo di ay nga kinahanglan ang atong kasing-kasing mahimong way grado. Ang atong una mahimong way grado aron madawat day nato ang tinuod nga kamatuoran ug ma-address nato ang tinuod nga kamatuoran. Kay kini mga taong tagas og grado, labi na ni mga dato kay tanan daghang kwarta, ang kamatuoran ilang usab-usabon aron dili sila maapektuhan og maayo. Mao na nga arita sa mga way grado o kinsa man ang nagsulti sa tinuod ang mga apostoles. O kung sa may gisulti sa mga apostoles para pagsumpo ni ining tanan nga mga kadaot sa kalibutan nga minugna sa yawa, ang pagbiya gyud sa sala o ang pag-alagad sa labing ubos. Usbo nako, ang pagbiya sa tanang sala o ang pag-alagad sa labing ubos mao gyud na gitudlo sa mga apostoles. Gani si San Vicente Ferrer, nagpakakabos pod siya, nagpakaway grado sa iyang kaugalingong abilidad ug iyang gipaminaw pag-ayo unsay gisulti sa mga apostoles ug iyang gisunod kini sa tinud-anay niyang pagsunod isip pare. Mao nang nahimo sad siyang tigsulbad og mga problema, tigwagtang og mga sakit o kasakit sa kalibutan. Mao na kitang tanan karon kung gusto tang makasulbad ading COVID-19, magpakaway grado ta, unya atong unahunaon kanunay unsay gisulti sa mga apostoles nga gisugo ni Kristo ug mao'y atong puy-an sa atong kinabuhi ug sama sa bakol nga nakulakaw sa milagrosong paagi, mawagtang pud ning COVID-19 sa milagrosong paagi. May baksin man or sawa, wagtangon as Ginoo basta kita andam nang musunod sa giwali sa mga apostoles, sa giwali sa mga santos. Mangluhod ka para sa atong nobina. Ikatulong adlaw. Ginoo nga makagagahom sa tanan, Dios nga walay sinugdan ug katapusan, napuno ka sa mga hiyas nga langitnon sa kasing-kasing ni San Vicente Ferrer. Apan bisan paniini, gibuhat mo siya nga mapaubsanon kay wala siya mangandoy sa mga pagdaig nga kalibutanon. Wala usab siya mahiubos sa mga pagdumot, sa mga paglibak o sa mga pagbutang-butang kaniya. Nangamuyo ako kanimo Ginoo tungod sa mga pahanungdan ni ining imong apostol nga mahimo unta usab ako nga mapaubsanon sa mga kaayuhan o sa mga kadautan nga dili usab ako mangita sa mga kaayuhan nga yutan-on aron sa akong pag-ila nga ako abog lamang ug nga kining akong pagpaubos makaluwas kanako pinaagi sa mga kamot mong Diosnon. Muuswag ako kutob sa paghimaya sa langit. Amen. Mahilom mga muyo tagsa-tagsa ngadto kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga iyang gitinguha ni ining nobena. Mga milagros. Sa siyudad sa Valencia, si Jaime Lumbar nasakit sa makusog o yamot nga hilanat nga gikan sa dakong kainit, mihupong ang tutunlan niya dapit sa sulod nga tungod niini gihilugan siya sa Santa Lana kay dili naman siya makahimo sa pagkalawat sa biyatiko. Nagaampo siya kang San Vicente Ferrer o sa pagkatungang gabii nagpakita si San Vicente kaniya og miingon, bangon tungod kay maayo ka na. Sa samang lungsod, si Teodora Suarez nahulog og nabakol ang iyang paa ug sa kadugayan nabuktot siya sa dughan ug mihupong ang tibuok niyang lawas sa human sa 5 ka tuig nga pag-antos sa maong sakit. Nakadungog siya didto sa iyang higdaanan nga moagi ang prosesyon ni San Vicente. Nagsaad siya nga mudagkot og usa ka kandila alang sa santo ug diha-diha naayo siya sa hingpit nga pagkaayo. Pagampo sa adlawng tanan. Mahigugmaon o yamot nga amahan, San Vicente Ferrer, manglalaban ug maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit,
ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo niining novena. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan niining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio, ug alang kanako santos ko, maoray pangayoon ko kanimo, ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog, ug himaya sa Dios ug kanimo, hinaot paunta. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagmangaya sa iyang ngalan, ug alang sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot na ngamuyo kami Ginoo nga masalamaton kami kanunay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw aron ang walay hunong nga buhat sa pagluwas kanamo mahimo unta dinhi kanamo nga tinubdan sa kalipay nga way katapusan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw Sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ning bayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod niining panahon nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuban, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab nihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang gihandom namo ning misa karon, o katong nangamatay tungod sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dumog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa ato langit ng amahan, pinaagi sa mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayog kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, patagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, at tagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila ko ang mga kalawat kanimo, Apay kamulong lamang ang maayo ako. Para sa mga dili makakalawat sakramental, espirituhanong pagkalawat.
O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita o Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan o gitugot nga kami nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga way katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Luhod para sa orasyo imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among paginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa pagpuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangon. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz.
San Pedro Calungsod, Ayan po mo kami. San Vicente Ferrer. Ayan po mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kaayuhan, divine healing. Apan mahitabo ra ni siya kung ato gyung paminawon og sundon ug turuan ang gisulti sa mga apostoles ug ang pag-alagad sa labing ubos sa atong katilingban. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.